Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanalo, kumusta? Adlaw dahil karong Huwebes no, it's 14 na sa buwan sa Mayo, so 2026. Karon dahil no, ato ipadayon ang like sumpay ng Sigilano, nga sinuwat ni Marvin Francis Caballero. Kung sa dili pa dahil no, shout out ay ko sa tanan nga nagtunod ang dramahan no, salamat kayo. Itong subaybay mga ka-followers no, mga ka-listeners. Karon sa sumpay ng Sugilano nga sinuwat ni Marvin Francis Caballero. Part 19 na tanong, mga ka-listeners no, part 19 na ta. Tira del Sol. Si Brinaw ang propesya nga sumaha pa sa nasayran kong gikan sa pagtulunan sa kapatiran sa espiritual. Doon ay koneksyon. Ug mamatay gyud unya siya sa gikatakdang ritual. Sukad sa kong pagkasayod bahin ni ini. Medyo naibanan ang akong pagkaluyalista. Isip pa tinunan nung magtotoo. Unsa? Tuguting mo padayag ko sa akong mga sentimento. Sige. Andam kong maminaw, iho. Palihog ka. Ayaw kong hukmihuman ko unya ikapadayag kini. Hinoon, mahangyo ko nga irespeto ang akong katungod sa pagpadayag ni ini. Makalaom ka, iho, VJ. Nasayot kong nga lisod kining sabton sa kong amahan. Apan diha ni mo. Maghinaot ko nga imong takin ni masabtan. Nagasabot gyud kaayo ko sa side sa Batanong Santivar. Og husto siya sa iyang giingon. Nga lisod kining sabton sa iyang amahan. Ilabi na kay labihan ka istrikto og kabangis sa maong insik Bisaya niyang amahan. Nagingon na si Senyor Minard na kung mulakaw kang hadto sa merkado aron mangumpra, ako maoy imong sangpiton. Simpor ra gyud kayo nga akong tubag. Unsa man, Dili gyud mahitabo nga mosangpit ko nimo. gahi ka sa bugo, no? Nganli ko bisag unsa, bahala ka. Mao ba? Basta kay dili ko. Dili na gyud na mausab. Sa maraw kang supremo, maoy imong gisupak niya na. Sige gyud. Himo-himo igi kog isyo ba niya gaa ka? Tar sila. Ikaw na bangumpra. O kamo si Nere. Kamoy kuyog. Baka sinabot na mo ana, kay dili basta magtingog. Pasag din na kina siya nga nagbuot-buot ugiya. Oh, Senyor Minard Benavides. Nag-agad ko kanunay nimo, Senyor. Bisan ako. Naglagot na sabgyod unta na nagtar sila. Apan dili makaayo alang sa kapatiran sa espiritual. Ang pagsilot kaniya. Isabtan ko sab ka ng punto, ha, Senyor Minard. Bueno, pagandam alang sa pagabot unya nila ni Iho Jomari. Iyon man ni Maki, dinhi sa kirang bahay. Oh, Supremo Minard. Karong hapon-hapon, ni anak ito sila. Okido. Nana ta sa simbahan sa San Sebastian Martir. Magkikita ko ni Reverend Father Marcelino dayon doon. Ah, mayong adlaw kaninyong tanan. Mayong adlaw. Naabot na mo, Do Maki. Oh, nanging grasya. Huwag kaya ngayang kabalakan sa imong alaga. Kini anami sa lungsod sa Latiera. Naabad lagi ko'y nadunggan nga lingganay sa kampana, Do Maki. Oo, kiniapa man mi sa parokya sa San Sebastian Martir. Maayo do.
kay nihapit di ay mo sa simbahan. O nang ingrasya, kay nakikita pa man sa pari din si Dudong Jumari. Maayo noon. Karon nga naagkadiha kauban ni Dudong Jumari. Pakigbatok yun sa mga dautan. Nang ingrasya, Ayaw yun in taon o padaog sa mga kaaway. Ilabi na sa mga linalang sa kangit-ngit. di gyud ka na mahitabo ng ingrasya. Matirang matibay. Awo, oo, husto ka. Matirang matibay yun, do maki. Bitaw ng mauyod. Matirang matibay. Unya, dong. Kumusta man? O sa kalaki sa imong lakaw? Nalipay ang padekura atol sa mong panagsulti. Maki. Maayo noon, dong. Dagan siya mga plano. Mga proyekto nga mupalambo sa espirituhanong pakilambigit sa kristohanong pakikiusa. Ilabi na gyud sa pagtuo isip relihiyosong katoliko. Doon na lang yun ta, Dong Jumari. Oh, Maki. Yan ang ganit data sa tungod sa may simangan paingon sa karaang bahay. O, Dong Jumari. Mauyod. Hunong! Hunong, Maki! Nawa. Nikilap lang. Dong? Kauptik niya. Dong Jumari na sa di ay ka, Dong. Maki, ang misteryosong tao. Nakita na sa blako siya. Ha? Diin man. Naglakaw siya ining dapita. Nagsulob gihapon og sapot nga lubos ito. Ug may hud nga ito nga gipandong sa iyang Uy, wala gi ko kakita, Dong Jumari. Klaro gid kay na kong nakita, Maki. Hala, no? Nagbarog siya ni anang dapita, Daplin sa dan. Uy, matay bili. Babay yun ako ni mo, Dong. Uy, kakita man dayon ka. Maki, usa ka tanghaga alang nako ang maong tao. Ay, Dong, uy. Ayaw na nagseryoso, ha? Tingali og taga dinhira to. Dali. Kanaugo na to. Dong, ayaw. Maki, Dili wise decision ang imong nahuna-hunaan. pero adlawan pa man ako. Wa kita angay kahadlukan. Dong Jumari, ang marunong nga tao, Dudong, dili ka na madali-dalion. Hinoon inutok. Mao ka na duwa nga matirang matibay. Kasi nasayod nga, paunde ay tos dautan. O diyan mo kubit na yun ta, ahog na yun tas alaot. May pundok sab, Maki. Unya, mahimo na bata mo pa dayon, Dong Jumari? Sige. Pandarag balik ang auto. Ang kana, duwa sa mga marunong, Dong Jumari. Mo na siya, matirang matibay. Sikin sakit ka ang misteryosong tao nga magsulob og abitong itang usa ka siya ka kriminal. Mayong paghiabot, Iho Jomari. Welcome sa kirang bahay sa mga Buenavides. Dinhi sa La Tierra. Salamat, Papa Maynard. Ponyang, tabangi si Dok Maki sa pagda sa mga bagay. Paingon sa taas sa kirang bahay. Senyor Maynard. Ang babae. Ha? O sa tong gingon mo? O sa'y babae? Pa, na ang babae sa veranda sa karambay. May kaway-kaway siya na ako. Malipayon kayang iyong panagway. Ang espiritu na sab ni Digna, mauy iyang nakita. Pa, kinsa ang espiritu sa gwapang babae nga magpakita na ako? Ambot.
Wa mo ko makakita niya, iho. Dili ka nga siya mao ang akong inan? Iho Jomari. Siya ba ang akong inan? Papa Maynard? Namalik na sad ang mga unggoy din sa tiyera. Nagdalag tigaw ni mga tawhana. Kung nahugikan sa ikaunsi nga ang sinangtar sila pa. Kay nahadlok siya sa giingon niyang espiritu sa usa ka babae. Nagpasabot ba nga? Nakailas siya ini? O ganong nahadlok pasab siya? Dili ko makatubag na imong mga pangutana, iho Jomari. Kung dili, siya lang, si Tarsila. Ponyang! Senyor Maynard! Ipatawag si Tarsila. Ingna nga magigsulti kaniya si iho Jomari. Hoy, ayaw ko ninyong samok-samok ka, ha? Kay daghan pa kaya ko gitrabaho. Gisugo ko sa tungagaon. Gipatawag ka. Kaya makiksulti ni mo ang batanong Buenavides. Hinampak. Samok ka ba ninyo, oy? Unsa man, at ni mo dili. Kaya ang pagsulti na ba na kung ganibalibad ka? Hoy. Pagkuwata. Busit pa ni mo, oy. Ingna dito. Ngumusakaro niya ko. Pahuwata sila. Ayaw kong padali-dali, Sige na lang. Ayaw na lang, naipon niyo. Pero niya naman to karon, Dong Jomari. Hindi na lang lagi, nay. Mupahuway na lang ko. Kaapoy sad sa biyahe. Sige. Ako na lang tong balibaran. Palihog lang, naipon niyo. Hindi na lang ko nooy. Unsaon nga dugay ka man, good. Busit pa kanina siya. Gipatawag ko niya, di na lang di ay. Ayaw kinamoy sir, ang akong uniko iho, Tarsila. Sir Maynard? Nabati ko ang tanan yung ipinagsultihan. Saylo ako, sir. Wa lang yung kuron sa maing buot. Wa na ka magkauyon, namo, nga imong mga agaw. Dili masad sa ingon, ana, Sir Maynard. Dili na ba ginamausap ang bati ni mong batasan, Tarsila? Andam kong mga yung pasaylo ni mo sa batanong Buenavides. Ni sobra ka na yun. Sir Maynard, Pagsulti kung wa na kay gusto marabaho rin eh. Kay andam na yun ako kang buhian, Tarsila. hinaot kayo kumasabtan ko nga nung aburido kanunay ang akong Gimingaw ko ni Brina. Si kinsay patuhuon mo ni Ana, ha? Ako? Gimingaw ko ni Brina. Gimingaw ko sa akong anak. Uy, unsa dong? Anak ni mo si Brina? Sir Bernard. Usa ka kamatuoran nga dugay na akong histipigan. Ako nga anak si Brina. Ug dili kang Ursula nga akong kaluha. Unsa? Kung mao ka na, kinsay amahan ni Brina? Ha? Tarsila? Kanang bahina mo'y wa pa ko'y igog ka isog aron sa pagtugan sa maong kamatuoran. Tarsila? Hangtod karon, gidumtan ko paghihapon ang maong tao. Gipanghimaraot ko ang lalaki nga mo'y nakapamabdos na ko atong kapanahon na Sir Bernard. Mauday ka na ang hinungdan ko nga nung duha ka tuig kapin kang nawa. Kay nilarga ka og laing dapit. Unya sa imong pagbalik, kauban mo na si Ursula. Ug may bata nga gipailamong iyang anak. Sir Bernard. Kay atong tungura nga nagsabak na ko. Dili gina ako madawat ang amahan sa akong anak. Nagpalayo ko. Aron na tayo pagkuha ang akong gisabak. Apan itabangan ko ni Ursula. Siya'y may pugong na ako nga ipakatao nga akong gisabak kaya andam na siyang buangkon o manginahan ini. Unsa? Tabi na ninyo, Senyor Bernard. May importante pa akong buhaton, Senyor. Wa ko malipay nga nagsabak ko sa anak sa tao. Wa na ko higugma, Sir Bernard. Gibasulan ko kung ganong nahitabo kami niya. Huwag nagbunga pagid kini. Dili kini ikalipay ni Brina. Oras kamasayran niya kini.
Apan mas mayong masayod si Brena sa kamaturan. Nang tarsila. Jumjumari. Hindi ko makato. Imong kaugalingong anak day ang babae nga kanunay nimong gipasakitan. Nang tarsila. Kamatuoran ko gusto ko sa itago sa publiko. Apan nahimong miserable ang kinabuhi ni Brena uban nimo. Nay mo. Maungunta. Mapasahilo ko sa akong mga anak. Oh, mga anak? Time pa. Laruhon ta kuno ni Tarsila. Unsagoy mga anak. May kaluha si Brina nga sukad sa pagkahimugso ni ini. Wa ko gid makita og mahikap, sir. Unsa? May kaluha sabdi ay si Brina. O, Sir Maynard. Kung sumapas man na nabang nga mo'y nagpaanak na ako ato higayon na. Usa kini ka batang lalaki. Oo. Usa ka batang lalaki. O niya. Asa naman karon ang maong batang lalaki? Ha? Nang tarsila? Hambot. Tarsila. Kabug-at ining gibuhian mo karong mga revelasyon. Sir Maynard. Saksi ining tanan. Mo si Ma'am Rolaida. Unsa? Ni atong higayon na. Mo pala pagkahimo niyang abogada. Si Ma'am Rolaida mo ay nagpahigayon sa mga papilis sa adoption. Tarsila. Siya sana nakailas magtiayon nga bisagop sa anak na kong lalaki nga kaluha ni Brena. Gawas kang Brena. May kaluha pa ginay kuno kini. Nga usa kuno ka lalaki. Unsa? Ingon ug usa kaliti sa utong tutok ang revelasyon nga gibuhian karon ni Tarsila Punyong. Nagsulti basab kaha siya sa tinuod, Senyor Minhard. Baka kon rabanang babayhana. Nakita ko kaniya ang kamatinud-anon sa iyang mga gipamung Punyong. Wa siya mag-imbento lang og sugilanon. Senyor Minhard. So, nagkayo sila si Brenog ang ginganlag feature Sandivar, Mami. Krisha, iha. Dili pa nga, suportado man nimo ang kalipay ni Prada, Ma'am. Yes, iha. Pero moprang ka lang yun ko, ha? Mami? Okay ko nga mamahimo niyang suod nga higala si VJ Sandivar. Apan supa ko nga magkarelasyon silang duha. Ma'am? Di gyud mahimo. Og tambagi si Brena, iha. Dili gyud mahimo. Ma'am, wa ko mag-expect nga usabaday ka sa mamahimong kontrabida sa posibleng love life ni Brana. Iha, Krisha. Bisag wa masultin ako si Brana, Mami. Pero namatigan ako nga, usa sa nakahatag niya kada si karon, mao ka na si VJ Sandivar. Dili gyud unta ko gustong manghilabot. Apan dunay mga panghitabo nga dili nato kontrolado, iha. Kami kasulti na sa attorney. Kana, Rolaida pa. Unya, Daddy. Kami sopa kung imo oyabol ka na, Brina. Dad. Ikaw pwedeng uyab sa laing babae. Basta, ayaw na sa Brina, ha? Iho, Pichi. Bala ikaw uyab taghan, kana usa, duha, tulo, upat, lima, o bisan tagha pa. Basta, ayaw na sa Brina. Mauba, Ma'am Rolaida. O, Engrasya. Gusto kong magbandita. Naanad naman lang ko nga mag-ino sa hara. Engrasya. Naanad naman lang gani ko og sangpit nimo og Ma'am Rolaida. Sukad lang nawa sila sa anhing mama o baba. Naanad naman lang kong mag-ino sa hara. Apan imong napadako og tarong ang imong alaga bisan pa man sa patumot nimo sa iyang kaliwatan. Tungod kay way labot ang bata sa dakong sa nga dahimo sa iyang kaliwatan. Sige na, magkita ta. Kay dugay na kaayong panahon nga wa na kita magkauban bisan sa pagpangaon man lang. Ma'am Rolaida. Si Dong Jumari, mao ang naghatag ka na ko og kusog diining kinabuhi. Kinsay magtuo nga makahimo ba di ay ako maayong mga buhat. Bisan pa man sa dakong kayukot nga akong gihambin sa giisip kong mga kaaway. Ang mga Benavides. Naagak na ako sa hustong daan sa kinabuhi.
ang katapusang kaliwat sa mga Benavides nga si Dudong Jo Marie. Di sa ka chismoso, no, Maki? Ha? Kingano man dong Jumari? Hasta ang nabutya nga sekreto ni Nang Tarsila, imo pag yung nasayran? Hala, alangan. Nagpaminaw raman gud-gudong. Maluibit ako ni Nang Tarsila, Maki. Bisan pa man sa iyang batik nga gipakitang batasan. Hala dong, dili ka nga ikaw ang anak niyang lalaki nga kaluhang Brina? Yapag ka diha, Maki? Kini ako ba pang nagpas lang ni? Mahimong tinuod, mahimo sa mga dili. Dili, Maki. Kay matuod kong dugo sa mga Benavides. Ursula, Sir Maynard, kumplituha ang pagbutyag mo sa mga pinakasikretong bahin sa imong kagahapon. Bahin sa imong pagkabatanon dinhi sa kanang bahay sa mga Benavides. si buot mo ipasabot ha, Senior Maynard? Unsa? Iyag-iyag na lang ang kinatibukan mong kagahapon. Kawa ko pagyod hisaire. Puslan man nga imo na kining nasugdan. Nagtuo ka ba di ay? Gasayon kayo to alang nako, Sir Maynard. Tarsila, Gilubong na ginuntaan ako sa kalimot ang maong kamatuoran. Pero kanunay kong gihamok sa kong tanlag, sir. kun mao, kinsa man ay ang amahan ni Brina, ha? Gikasubo kong dako. Pero nakahukom na kong wagid ko'y sultihan sa mga sekreto bisag si Kinsa. Tarsila, Pasaylo ako sa primo. Apan dito na kutob ang gibuhian ako sekreto, sir. okay. Imo sab kirang katungod. Ay kabala ka, Sir Bernard. Kay dili ni mo anak si Brina. Ah, Wa magbunga nga tang gibuhat kaniadto. Di kasilagon kong amahan sa akong nga anak. Busa dili gyud mahitabo nga ipaila ko siya ninyo, sir. Dili gyud. Ipaubos ang taas mo kayong garbo, Tarsila. Dugay na kadto. Kung si kinsa man siya, ihatag na kaniya ang pasaylo. Excuse me, Sir Maynard. Simbergwensa. Baya, di pa inumduman pag niya sa mga nangitabo ka na mo netong panahon sa kagahapon. Unang hinungdan nga natintal ko niya, ug nahitabo kami, tungkol kay nakainom ko. Ug, baya, nasundan pagyugadto sa pipila ka mga higayon. Ang tod nga nilarga siya. Nawa og duha ka tuig. Pero sa iyang pagbalik, kauban na niya si Ursula. Ug may bata nga kauban, nga mao si Brina. Mo'y gipalakaw nga anak kuno ni Ursula. Sa kabatanon pa ni Tarsila ni atong higayuna, dili na sa birhin sa ding nitabo kami. Kinsam kay hilom niyang gikalambigit ni atong higayuna. Oh, kinsa man ka ha? Unsa ka unyay mamahimong reaksyon ni Brina kung mahibaw siya. Unsa man ka. Madawat makaunya niya ang kamatuuran. Nga ako. Mawag tinuod niyang inahan. Maayo ka ha, ang atong... maayo ba nga sultihan si Brina pahin sa matuod niyang pagkatao? Paminay. Dili mayo nga, usa ka nato mo'y mupahibaw kang Brina bahin sa gibuhian nga revelasyon ni Nang Tarsila. Mao ba? Opa. Sa ako lang ng bahin ha. Pero mahimong sultihan nimo si Ma'am Rolaida. O baka mahimong sultihan nato si Krisha. Gusto ka, iho. Nala sige, sultihan ko ni si Rolaida. Sultihan ko sa bunya si Krisha. Ayon man si Maki. To ako'y gisugo niya pa. Gipaubanan ko na lang sab ni Noy Punyong. Mao ba? Sir Biquinsa. Wa man ang ginako si Punyong. Kamulakaw na siya, kauban si Maki. Sorry kayo, Paminag. Ako inihangyo ni Noy Punyong aron kuyugan niya si Maki sa kumbento. Sa simbahan ba? Sa lungsod? Suod na kiday ka mo ug ang pag-ong pari. Higala lang pa. Di mo na nga suod kayo mi si Reverend Father Marcelindo dayon doon. Simbergwinsa nga pari. Naong ug sabi. Paminag. Gusto ka.
Wa gyud mo'y katungod nga musulti ang Brina sa giluotan akong kamatuoran. Salamat sa pagrespeto mo sa akong privacy, Chomari. Bisan si Papa Minard nang ipadayag sab ni ana. Mao nga ikaw ra gyud mo'y dunay katungod nga musulti kang Brina bahin sa matuod niyang pagkatao. Nantar sila. Hindaot pa ang parehas na ibo. Irespeto sa Sir Minard ang akong privacy. Nagsulti na kami si Papa Minard. Og sa ako nang giingon nimo nga nipadayag sab siya niya nang bahina. Maayo ang takon mao ka na. Mas maayo gyud nga ikaw mismo mao ang muyagyag sa maong kamatuoran. Kang Brina nang. Chomari, makadawat pa ka niya siya na ako kung mahibaw na siya nga dili ko niya iyaan, kung dili iyang inahan. Aw kinahanglan nga dawato nimo ang mamahimo niya niyang desisyon. Nantar sila. Wa na ko mahibaw sa agay na kong buhaton. Dasig lang nang. Ayaw og kahugno. May sulbad rang tanang mga problema. Kanusa lang kini nahitabo, ha, Hepe? Aha, mao ba? Asa man silang ospital ay karon diha sa poblasyon? Sige, Hepe. Salamat. Bye. Simberkwinsa nga Sofronio. Bagag sa ilong. Iho, Jomare! Iho! Gawas na diha sa imong lawag. Iho, Jomare! Pa Minard. Pa. O sa inahitabo, ha? Nanawag na ko ang hipis kapulisan sa La Tierra. Og nagpahibaw nga nadisgrasya kuno ang autong gisakyan sa duha nato nga mga tao. Sila si Maki og Noy Punyong? Nabangga kuno ang auto og 50-50 ang kahimtang karon ni Punyong dito sa private hospital sa poblasyon. Unsa? Mo na nitabo kanila ni Sofronio og ni Maki? O nantar sila. Og sumapa pa sa hipi nga mo'y nagpahibaw kang papa nga 50-50 kuno si Noy Punyong. Unsa? Mao ka na. Aray, ho, Jomare. Unsa pa may ginigaya ni mo niya? Sige na ha, nang. Muadto na kami sa ospital nga ilang nihimutangan. San vergüenza! San vergüenza! Unsa pagkadugay man nimo niya, ha? Iho, Jomare. Nantar sila. Adto na ko. Nasuko ko ni Sofronio. Di kasilagan ko siya tibuok na kong kinabuhi. Musa dili ko ang imong batig kaluoy niya. Dili ko ang imong batig kaluoy sa tao. Nga nahimong amahan sa akong mga anak. Apanuwa na ako higugma. Dili. Pa Minard. Palihog, hinahinay lang sa pagpadagan ng imong auto. Gusto ko masayra ng kahimtang karon ni Sofronio dito sa ospital. San vergüenza! Pa, dili mayong magpadaga sa kainit sa o. Kontrolado ko ang manubila ining auto. Maong pasagdi ko. Ayaw kong badlunga. Pa Minard. Wala yun tayo dootang nahitabo kang Punyong. Dako kay siya o kapuslanan alang nako. Tungod kay siya ang piniyalan sa importanteng mga butang sa kasaysayan ug sa atong mga katiguangan. Nadugay mas Papa Minard. O, sa gid ka ang kahimtang karon nila ni Maki ug ni Punyong. Iho, no, pare. Pa Minard. Iho, tuari ko no sa ICU. Ang imong driver nga si Maki. Critical ko no ang iyang kahimtang. Unsa? Uga, si Sofronio. Hay! Kaya nga naman si Noy Punyong, ha? Pa Minard, tuwabas sab siya sa ICU kauban si Maki. Di kasulti ko ang doktor nga maoy ni atiman ni Sofronio sa paghiabot yun din sa ospital. Apan, nakabsan yun kini sa kinabuhi. Patay na si Noy Punyong, Pa Minard. Oo, ug tuan na kini sa morgue. Ginoo ko. Nganong nahitabo ba kini? Nganuman. May gikuha na sab kong private nurse. Aron mo imo atiman kang Maki. Pa Minard. Lagaw, sudla rito sa ICU ang imong driver. Kay asikasuhon pa nako ang punerarya. Nya mokuha sa patayng lawas ni Punyong. Aron mapahimutang og tarong. Sige ba? Ginoo ko. Kakalit ni Edi. Wa na si Noy Punyong. Patay na siya. Kung wa ko palang punta siya pa uban na kamaki sa lakaw ni Edi.
Dili unta kini mahitabo niya. Dili unta. Oh. Si Nang Tarsila kining nanawag. Hello, Nang Tarsila? Dong, Jabari. Unsay kahimtang ni Punyong diha karon sa ospital? Nang... Wa na sinoy po niyong. Ha? Unsay wa na? Gideklarar sa doktor nga patay na siya. Hello? Hello? Nang? Nang Tarsila? Hello? Sana bati ko niya reaksyon. Nasabot ko nga may kaluoy sa siya. Ninoy po niyo. Kaluoy yung tao ni Maki. Maki, nakabati ba ka na ako? Laban lang, Maki. Ayaw papildi. Diba, ingon pa di mo matirang matibay. Ning higayon na, ipamatuod ako. Maki nga, matibay ka. Matirang matibay, Maki. O sa'yo na po, Paminard. Nganong naman to'y patrol car sa mga tinugyan at balaod nga daling ni Biya ning ospital pa. Oh, iho, Jo Marie. Sama sa nitabo kanhis patay lawas ni Darwin. Kalitsab ganahanaw ang patay nga lawas ni Sofronio sud sa morgue. Unsa? Giimbestigahan na kini sa mga otoridad din sa La Tierra, iho. Paminard, nganong naamay mga paghitabo din hinga ingon niya na, ha? Ambot, wa ko mahibaw. Unsa magid kahay misteryo nga nagpaluyo ni ini? Unsa man pa? Nadisgrasya ang auto ni Iho, Jo Marie. Yang sakay ni ini, sila si Maki o si Sofronio. Unsa? Mao kanay pangitabo karon dinhi sa La Tierra, Rolida. Kakalit ba di ini, Menard? Ug ni apagyon. Unsa ka na? Kalitsab ganahanaw ang patay nga lawas ni Sofronio sud sa morgue. Unsa? Mao ka na'y gibalita ni Tito ni mo, Menard, iya. Oh my God! Sinoy po niyong lagi? Katong buktot, Mami? Oh, iya. Oh God! Kalain ko na ng balita, Ma'am. Hinay-hinayon talago niya sa pagsulti ni ini si Brena. Kay suod ra ba kaayo niya ang namatay nga punyong. Naluoy ko niya, Ma'am. O, nakonsensya ko. Nakonsensya ko naguna-una niya itong unang pag-abot na ko sa karaang bay. Nakasulti ko niya dili maayo, Mami. Iha, Krisha. Nasuko siya na ko netong higayuna. Kay gibuli man ako siya sa apan nga naan niya. Intawon sab si Punyong. Buutan siya. Mao kaday pag-ila ko sa iyang pagkatao. Ikaw lang unyang sulti ni Prena, ha? Mami Rolayda. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinon. Naluoy kong nakunauna niya. Namatay na in taon sa Noy Punyong. Kaya nadisgrasya sila si Maki. Oh. Hello, Jo Marie? Naibaw na ba ka sa mga nahitabo karon din sa La Tierra? Yes, Chom. Gisultihan ko ni Mami Rolayda. Oh, gitawagan na tingali siya ni Papa Minard. Si Tito Menard ang nagpahibaw niya. Krisha, si Brena. Naibaw na ba siya sa nahitabo ni Noy Punyo? Wa pa. Tuwa pa siya sa eskwelahan. So, ba sila ni Noy Punyo? Maulaki, uy. Ambot kun unsa unyay mamahimo niyang reaksyon.
kung mahibaw na unya siya. Inaya lang din niya sa pagpasabot si Brena, ha? Yes, Jom. Si Mami nang bahala nga musulti kang Brenna. Andam ra kong mo comfort niya. Aron mo gaan unya ang iyang kasakit nga bation. Sige. Si Maki, kumusta na niyang kahimtang? Inigpauli mo unya diri sa bahay. Doon na kita'y importante gid kaayong panagsultihan, ha? Oh, Ma'am Merlida. Mag-amping ka gyud kanunay sa imong mga lakaw, ha, Brenna? Oh, ma'am. Salamat gid kaayo. Bye! Bye, Ma'am Merlida. Nahinumdum ko sa gisulti ni Brenna nga mas niisip pa hinuon niyang kadugo si Punyong kaysa iyaan ni ining si Tarsila. Mami? Krisha, iha. Na kay tuyo? Mananghit ako ni mo, ma'am. Mananghit ka unsa, ha, iha? Muapas ko ni Jomare dito sa Latiera. Biyaan ni mo din si Brenna? Mami? Iha, wa pa kita basayod kung unsay reaksyon unya ni Brenna kung masayod na unya siya sa gidangatan ni Punyong. Basta kay nagpahibaon ako ni mong daan, ha? Okay, iha. But please, ayaw lang sa pagkakaroon, okay? Unsa man din ang tuyo ninyo nako, Ma'am Merlida? Kuan, Brenna. Bahin kini sa mga panghitabo karon dito sa Latiera. Unsa hibot nimong ipasabot, Ma'am Merlida? Brenna, kung unsa man ang masayra ni mo karon, ayaw lang gid pada sa imong emosyon, ha? Time para good. Kay ngano di ay? Kulbaan na baya ko pag-ayo. Si Mami Rolaida nang musulti ni mo bahin ining maong balita, Bran. Brenna, pahibawon ka lang na mo bahin sa nahitabo kang Punyong dito sa karaang bay sa mga Buenavides. Kay ngano di ay? Naunsa man sinoy Punyong. Giisip na nako siya nga amahan kay mas duol ko sa iyang dugan kaysa akong iyaan nga mao ini padako nako. Brenna. Wa na si Punyong, Brenna. Patay na siya. Ma'am Merlida. Kay ngano di ay? Unsa hinungdan sa iyang kalit kaayo kamatayon? Nadisgrasya ang gisakyan nila kauban si Maki. Samtang gisugo sila ni Jomare paingon sa poblasyon sa Latiera. Nadapa kuno ni sa ospital apan gideklarar sa doktor nga nakabsan gid sa iyang kinabuhi. Nay Punyong. Nay. Dili na ako makabaw sa tanan ni mong kaayo na ako. Wala ka nga mo ibugtong nagpangga na ako. Nay Punyong. Brenna. Dawato na lang natong kamatuoran nga wala siya. Miuna na nga to sa laing kalibutan, Bran. Sakit kayo ni Alang nako. Nakasabot mi sa imo karong gibati. Kay sama na manggod mo siya nga imong amahan. Mupauli ko sa Latiera, Ma'am Merlida. Krisha, gusto ko makatambong sa hayo ni Noy Punyong. Tigasubo kaayo na mo, Brenna. Pero, laing subo kaayong balita ang ihatod na mo diha nimo. Mama, usabot ibang ipasabot, Ma'am. Kalit ka na hanawsod sa morgue sa ospital ang patay ni ining lawas. Unsa? Mao ka nang tinuod, Brenna. Nahinumdum ka sa nahitabo sa pateng lawas ni Aning Darwin. Oh. Ingon usab ko nun ni Adto ang nahitabo sa pateng lawas ni Noy Punyong. Gisod na sa morgue apan. Kalit lang nga nahanaw. Ay, unconscious paghihapon si Maki hangtod karon. Ba? Ang kapulisan, Sam.
Wa pa sila update bahin sa kalit ka pagkahanos patay nga lawas ni Sofronio. Sungod sa morgue. Kundili ang kulto mo'y nagbuhat ni ini. Kinsam di ay. Oh, Iho Joe Marie. Wa kinikalainan sa kaso sa patayng lawas ni aning Bay Darwin. Nga kalit rasab kay nawa. Ug hangtod karon, wa na gyud hibawi og hain na. Iho Joe Marie. Dili ka kini binuhatan sa mga antagonista. Dili ka ha? Papa Maynard. Pero, kung sila man, maglisod kita sa pagtumbok kanila. Di bod mayo nga magpatakal ang tagpamasangin. Ay, gusto ka, Iho Joe Marie. Nalubog na gyud kining hitabo, Pa Maynard. Nisamot nga lisod na kayong sabton ang mga panghitabo. Iho Joe Marie. Pila na bagiday ka mga kulto ang aktibong naglihok karong panahon, Pa. Nagduda ko. Nga may kalabutan sa pagkahanaw sa patay nga lawas ni Sofronio ang mga antagonista. Kaya mo'y sayron ko. Paimbestigahan ko kining bahina. Hain ka man karon. Niya na sa karaang bay sa mga Benavides, Yaya. Pag-amping yun in taon diha, Dudong Jumari. Salamat, Yayang Gracia. Nagkalitan kaayo ko sa mga uwahing panghitabo diha sa Lachera. Nahibaong ka na, suod ko kaayo si Dumagi. Yaya. Naluig ko ni Maki nga napahangtod karon sa ICU, Yaya. Ay, Diyos ko in taon. Ipahilayo sa peligro ang kinabuhi ni Dumagi. Mausag ka na ang kanunay na kong giampo. Palihog, pagkaduawas niya dito sa ICU nga iya karong nahimutangan. Og ihonghong ang iyang mga pulong nga kanunay lituon ni matirang matibay. Oo, gibuhat ko na, Yaya Ingracia. Yawat na lang nga makatabang. Ug madasig siya sa pagpakabuhi. Gusto ang gibuhat mong inisyatiba aron pag-asig o pag-ukaw sa iyang subconscious mind. Di lang kay basta driver para nako si Maki, Yaya. Kundili usasab siya kay hikalan ako. Maayong higala si Dumaki. Gusto ka, Yaya Ingracia. Sir Minard, Dong Jomari, abi man akong kaya ra kaing dawaton ang kamatayon ni Punyong. Pero dili man di ay. Tarsila. Buka na gayon nga, tungluhon ko. Nga mamatay na naging unta siya. Kaya nag-iisip na ko siyang dangan sa akong kinabuhi. Pero sa akong nadawat ang balita ang gawa na siya. Muna gipikas ang akong kasing-kasing, sir. Dong. Nang Tarsila. Tagas kay panahon, kauban mi nanarbaho dinis karaang bahay sa mga Benavides. Mga batanon pa kaya kami sa diyang nakauban kami dinig panarbaho. Ugwa patago, yan ang ulitaw kanimo si Sofronio. Oo, tinuod na, pero doon na igong rason kung nga nung giairan ko. Ugwa dyan ako nawata ang gihalad niyang gugma. Unsa kalam ang samad nga nag-umido karon sa kasakit diha silawom niya ng dughan mo. Uman sa kasayuran nga patay na siya. Atar sila. Dili matukib sa kasakit, sir. Dili sayon. Tungod kay luyo sa kasayuran sa tanan din diskaraang bahay. Nahimong importanteng tao si Punyong sa akong kinabuhi. Unsay buot mong ipasabot? Iyag-yag ang gusto mo pang iyag-yag na kamatuoran, Tarsila. Aron sa ingon, ugaan-gaan ka nang gihambin mo karon ilawom sa dughan. Pa Maynard, di tingali makaayon ni ng Tarsila nga pugsun siya sa pagpasultig dugay. Iho, Joe, mali. Mas mayong ato lang una siyang papawayan. May namatikdan ko karon kang Tarsila. Mao ba day, pa? Sa tantong pagpahungaw niya sa mga gitipigan niya ilawom sa iyang dugan, nagkanam og kausab ang iyang kinaiya. Murag nakabantay sa gunihan, Pa Maynard. Nagtuog yugo nga ang sobrang kasuko niya kang Punyong doon na kinikalimbigitan sa kagahapon nga silang duhara ang nasayo.
Murag gusto kasi mong pangagpas pa. Kay nakita na ko karon ang lahi na nga ng tarsila. Nga sa ato pa, doon na ginay bugat nga rason kung ganong ingon siya ni Adto o kinaya. Kay tingali, traumatic ang iyang gihambing nga kagahapon. Uno sa misteryo o daghang mga tanghaga nga naglimin sa kinabuhi niya ng tarsila Iho Jomari. Maminard. Kung gipasagdan mo pa lang siya kaganiha, nga mo pahungaw sa iyang mga kasakitan, siguro, laing revelasyon na usab sa pinakatagong sikrito mo'y iyang buhian. Kung nandun naman gani, Paminard, may hustong timing. May hustong timing na gihapon. Unya, alang ni anak. Gusto ka, Iho Jomari. Patay na gani si Ponyong. Nahanaw pa yun. Ngano ka? Adunay bugat nga sinyalis kini pagkahanaw og kalit sa patay nga lawas ni Ponyong dito sud sa morgue sa pribadong ospital dito sa Latiera. Ma'am Rolahida, hapit na kita mag-abot sa nagsanga nga daan. Og di anaon niyang higayon, masayra nato kinsa gyud ang matuod nga Dios. Ang inyo bang Kristo o ang among Satano di Luciferus Sulfatos? Ayaw og ipatigbabaw ang gugma kay tingali og mahisama ka ni Tarsila. Ingrasya. Dili bag-o alang kanako kanang ingon ni anak na balita. Kay sama sa higala nila ni Dong Jomari. Nahanaw sab ang patay ni ining lawas. Husto ka. Si Toribio sab nga narisgrasya. Wasab makita sa iyang pamilya ang patay ni ining lawas. Lahi ang iyang mga kaso. Kay wa may na-recover nga patay lawas. Sila si Darwin o Punyong ang may pagkaparihas kay gideklarar ng patay sa doktor. Gisud sa morgue, apan nahanaw. Oh, hinuon sab. Ug kay naghisgot ka man og susamang kaso ni Toribio. Hisgutan na lang sab nato si Aning Barceno. Oh, dili ba nga gidahagit man siya? Una nasayran na lang nga gipatay, apan hangtod karon. Wa na gyud ma-recover ang patay niyang lawas. Gusto na. Igo na ana Ingrasya. Di na kita maghisgot bahin sa kamatayon ni Aning Barceno. Ma'am Rolahida. Dugay nang patay si Barceno. Kung pananglit mo, pas iya hangtod karon. Unya na ana si Sir Minard sa imong kinabuhi. Kinsa nila ang imuhang pilion. Tuwa na siya. Nahigugma siya kang Sir Minard. Apan maila pagihapon sa iyang naong og sinultihan. Nga mas in love siya ni Aning Barceno. Kaniado sa pag-upalang gidungog nga patay na si Barceno. Ako lang tingali ang wa mo to. Kay gibati ko kyud nga dako pa siyang buhi. Apan karon tungod sa kadugay ng panahon sukat ni ato. Hinay-hinay na kong mituo nga tinuod gyud ay patay na siya. Patay na gyud si Barceno. Alo, Professor Suame. Senyor Pidat Puidapitis, usa na update sa Soprodyo. Kisagwa saya patay lawas, ha? Wa ko'y laing gidudahan ang mga antagonista. Usa? Tingali og ilang gi-eksperimentuhan ang patayng lawas ni Sofronio. Kita himo ani pakisusi, ha? O kita sang apotista, palakundidan sa ilabuat. Kung sila mangyari, makaingon gid ako nga dili sila patas. Supremo Minad. Kung ila man gani kitang giduwa-duaan, pues suklan ta sila sa duwa nga gusto nila, Professor. Ha? Dili kita magpakahilom lang niini. Kinahanglan nga may risbak kahimuon ang kapatiran sa espiritual batok sa tiwalag nga grupo sa mga antagonistang elitista. Nagilak na sa laki ka. Miss Krisha, huot gid kaayo nga akong dughan. Sakit gid kaayo hunahon nga wala ang tao nga perming mo pabati sa iyang amahan ng pagtagad. Sino'y Punyong? Brenna. Sakit gid kaayo hunahon ilabi na kay. Nawa pag yun ang patay niyang lawas. Lison sabton usahay ang mga paghitabo. Ugoy sa makasakit. Kung kita mauna ang hingtungdan.
Niaragit mi si Mami, ha? Brenna, andam nga mapaluyo sa imong mga plano. Sa sunod semana, sim break na ba na mo? Gusto ko mo dalikit sa pagpauli dito sa karaan bahay. Sa Latiera. O, sige. Kung mo na imong plano, mananghita ni Mami Rolaida. Kay nagplano masap ko nga, ubanan sa nako dito sa Jo Marie. Tinuod ka, Miss Krisha. Lagi. O kung uyonan ta ni Mami, magdungan ta sa pagpangadto niya sa Latiera. Brenna. Si Ashing. Hello, Ashing. Asa ka, babae, uy? Hello, sorry, gid ko ayo. Busy kay akong journey, Beshi. From Manila to Cebu, tungod kay... Unsa ako na kay sikay pud lagi taon. Unsa ituyo, uy? Nanong nanawag ka? Miss Risha, nagabalita ko sa nahitabo ni Noy Punyong. Luoy ka, luoy niya, no? O, lagi. Ugol kayo si Brenna. Kay ingon pa niya, sama na sa ama ng pag-ila niya ni Ini. Unya, unsa man yung plano? Nagplano mi karon si Brenna nga manglarga pa ingon sa Latiera. Sa sunod semana, kay Sunbreak na Manila. Ha? Ayaw, uy! Ha? Naunsa na sab ka, Ashing? Miss Krisha, may umaabot ka trahedya sa maong dapit. May umaabot ka dakong tilupyo. Ikaw ron? Mura na sa kag si Baldo ni anang imong prediction, ha? Lagi. Nakita na nako sa kong talan-aon, sa kong vision ba? Ashing? Nakita na ako nga nangliki ang yuta ug ang bukid ni kanaog. Hey, may kanaog yun. As in, literal nga milakaw kay nanaog. Miss Risha ba, ikaw gyud? Di dahili pa. As in, dakong landslide ang nahitabo, sigun sa ko nakita. Oh, so scary as in. Ashing? Basta kay resulti lang gyud ko ni mo bahin sa akong vision. Ay, gino ko ni mong bayhana ka, uy. Kalara ba ni magdila? Hala, mo na gisulti ni Ashing? Yes, Brenna. Huwag na ibaw ba yagyot ta, ha? Unsa kalag bakba ng bayhana? Bitaw no, naa siya super active mental telepathy. Usa ka talag sa umatang sa abilidad, nga dili lang makabasa og guna-una sa tao, kundi lakip na sa mga lakaw sa panahon. But there's no scientific evidence that humans can use active mental telepathy without technological assistance. Yes, I know, right? Well, the term is popular in fiction. Scientific investigations into extrasensory perception, or ESP, have not yielded repeatable, verifiable results that would confirm its existence. Sa mga karaan ba yan, no? Nag-base lang sila sa fiction kaysa science. Pero, tukma sad ba yan? Tungod kay na ay mga tao nga heavenly gifted, ug dili ka na dawaton nga theory sa science. Husto ka, Brenna? Daghang mysteries ang wa pa gyud matugkad sa science hangtod karon. Only theories. Wa pa gyud direct conclusive evidence. Oh yes, tinuod ka na. Og sa case ni Ashing, I think magkasumpaki ang telepathy in speculative fiction versus scientific and historical research. Exactly. Ayo isaba ni Mami ning bahina, ha? Kaya nga naman. Mabalakaw niya siya. Dili na niya hinoon tatuktan nga mularga nga to sa Latiera. Kay tanan ba yung nga isulti ni Ashing? Matinuod cute. Miss Gracia. Anya, di ka ba mahadlo kung mahitabo ang giingon ni Ashing? Nga tuaon niya ta dito, ha? Brenna? Dili ko mahadlok. Brenna? Ang importante nga masiguro lang pod nako nga luwas ang akong tiyatar sila. Pinangga gyud kayo ni mong imong tiyatar sila, no? Siya naman lang gud ang katupusan kong kadugo nga nahibilin. Ay, super believe na gid kay ko sa imong kabuutan, Brenna. Bisan og na ako'y kay ubos niya.
Pero, nag-isip lang gihapon kung usa ka na kong utang kabubuton sa pag-atiman o pagpadako niya nako, Miss Grisha. What if naapalagi mga kaliwat nga wa pa lang nimo mailhi, ha, Brenna? Ha? Bitaw ay, forget about it. That's nonsense. May kalitor kong santop sa kong huna-huna. Tubagon lang sa dako ang giingon mong nonsense nga pangutana, ha? Oh, sige pa. Good pananglit na aman, mohangop gid ko sa kalipay. Nangandoy gid ko nga naalang unta, Miss Grisha. Unconscious lang yapon siya hangtod karon. Diyos ko. Ayog itugot nga mapildi si Maki. Dili lang siya akong personal driver. Kung dili, usasab siya kamaayong higala. Maki, gidaog mo na ang kamatayon sa dihang apil ka nga giluwas ni Ginoong Hesukristo ibabaw sa krus. Ning higayon na, Maki, pamatod-i ang imong giingon nga matirang matibay. Mayong pagbuminaw Asa ka karon, Jo Marie? Niya karon sa ospital, Krisha. Gikan kong nagsusi sa kahimtang ni Maki. Okay. Nakay toyo na ko? Kuan, magpahibara ko nga muan na mi si Brenna diha sa La Tierra sunod simana. Oh, oo niya ang klase ni Brenna. Sa break naman nila, Kuan. Sige, okay ra. O niya, nagpahibaw na mo kang Tita Rolaida? Wa pa, pero sure ko nga dili siya mo palipad. Unsay reaksyon ni Brenna human masayod sa nahitabo kang noypon niyo? Ay, naluoy ni si Mami kang Brenna. Kay mura bag anak siya nga nawad ag amahan. Mau ba, Krisha? Mudalikat siya diha. Kay mamasid nga makita na ang pating lawas ni noypon niyo nga nawa. Kay gusto ko nun niyang makita sa katapusan higayon. Padayon pang kapulisan sa pagpangita kung kinsagid ang nagkuha sa patang lawas ni aning noypon niyo. Maayo untag may progress na unya, Jo Marie. Hinaot panta. Atong iyampo ka ng bahina, Krisha. Mau ba? Paminard. May sulti ni Krisha. Mas labing mayo. Aron si Tar sila na jud mismo. Mao'y musulti kang Brina sa kamaturan. May punto sab ka, Paminard. Atore, kumusta naman di ito ang kahimtang karon ni Maki, ha? Unconscious pagyapon pa. Nabalaka ko nga mabugto ang gidunya siya. Iho, Jo Marie. Palihog ipadayon ang pagpangita sa nahanaw nga patayng lawas ni aning noypon niyo. Wa ko mag-urong. Kanunay kong nagpaluap ning kasuha sa hingtungdan nga ahinsya sa gobyerno. Ang kaso ra ba ni aning by Darwin? Na-close ra og sama niya. Kalawa sa dayon. Dili ko kinilungan hangtod nga may mahipos na kasayuran ang mga otoridad. Muprang ka lang ko nimo, pa. Ha? Nagduda ba ako? Nga ang kulto mo'y responsable niya itong kalit nga pagkahanaw sa patayng lawas ni aning by Darwin. Iho, Jo Marie. Kung pananglit nga ang kulto man yun. Unsa tay rason? Aron inyo katong buhaton. Namasangil ka ba, Jo Marie? Wa pa. Pero, nagduda lang. Maong nangutan ako ni mo karon. Amot. Bagang sa ilong. Huwag kilami ikasulti, Jo Marie. Buhay na bides. Pa, kalma lang. Alagas ko. Nagpataka ka na nag-ukab anang baba mo. Ayaw pa ila nga guilty ka. Supreme Master Senyor Menard Benavides.
ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marvin Francis Caballero. Tira del Sol. Pagkalihog tayo ko og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagpanunayong pagpaminaw.